Ay may mas importante ninyo, ang tao o ang baboy? Musugot mo nga naay tao diha nga siging suyop, nasudlan og daghang yawa, niya moingon dayon ang ganaganing Ginoo nimo iparihab ng tawhana niya kay mahal maggasto, ibaligya ng tanan nimo mga baboy o uban pa nimong mga hayop, niya ang halin igasto niya kanang tawhana sige nagpangawat sa inyo. Sugot mo dili. Oy. Ingon mo mas importante ang tao kaysa baboy. Kanang imo mga iro nga mahalon kaayo, na mga iro nimo nga itoy palangdaan tag 10,000 na tag 20,000, ibaligya na niya ang halin igasto sa rehab aning adik. Zaman, sugot mo dili. Awa na. Nahitabo sa istorya karon nga atong nabati, gikaluy-an ni Hesus, gikaluy-an sa Dios ang taong giyawaan. 2,000 kayawa ang nisod niya. Ako lang ning giingong 2,000 bisag wa hisguti dire, panon matud pa siyawa. Ang ako ngan panon kay daghan mi. Nya ningon man siya pasudla mi ana mga baboy, nya ang mga baboy nanibsib dito mga 2,000 man kabuok. Hurot man yung ambak sa to pa mga 2,000 sa to kayawa. Ingnon talang ana pag-analyze, pero wag ta kakita siyawa. Pero posible sad ngilingya imong tupad ingna pila ka kabukyawa na ni moron. Ingna pila. Si Maria Magdalena kay 7 man to kayawa ang gipapahawa niya. Kanang imong tupad pila ka kabukyawa diha? Ha? Unsa may timailhan nga naay yawa? Ang tao magsigig buhat og dautan. Mao na kining tawhana, magsigig samad-samad sa iyang lawas, magsigig siyagit, ana hadloko niya ang mga tao anay moagi atong dapita, niya gapuson siya, kusgan sa kaayo, pamugtuon lang kadina, inana siya kakusgan. Mao na siya timailhan nga naay yawa, magbuhat og dautan. Kinsa ninyo dinhi nasukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka pangasaba ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi sukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Wa gyapon. Kinsa ninyo dinhi nga sukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka panglibak ta sa kamot. Tulo na. Kinsa ninyo dinhi sukad atong January 1 hangtod karon wa gyud makapanaway tas kamot. Upat na. So sa kani pa lang mga sampula, upat na kayawa more or less naa nato. Ang yawa sa kasuko, ang yawa sa panaway, ang yawa sa panglibak, ang yawa sa pagpamakak, punan pa na nato kinsay wa makahunahunag mga law-ayng buhat ta sa kamot. Na 5 na. So ubay-ubay gyud nganlan tanang mga common nga sala. Mao nay buhat sa yawa nato ug ang iyang buhat makapaislag sa kalibutan. Pero unsa may antidote, unsaon man nato pagsulbad nanginhanglan sa tag mga taong muantos. Mo na diri sa atong unang pagbasa, dunay mga tawo nga gidayeg sa atong balaang kasulatan sugod ni Abraham, David, hangtod ni Kristo, hangtod karon sa atong panahon. Mga santos ang atong tawag nila. Unsa man sa ilang gibuhat? Nagantos. Matud pa diri
ang uban pagay nila gipangputlas liog, gipikas ang lawas, gipanitan nga buhi. Way pagkaon, wa gani sila igsusulob, way balay, pero nagpabilin silang nagbuhat og maayo. Nato na sang balihon, kinsa ninyo dinhi sugod karon din agyod mamakak sa kamo. Aw dili mo gustong mahimong maayo. Atong gibali ba? Gibali na to. Kinsa ninyo dinhi sugod karon din agyod magyaw-yaw sa kamo. Wa gyud. And so on and so forth. So magdepende sa nisiyas desisyon nato. Nya kanus man ta makadesisyon kung naatay pagtuo. Pagtuo. Kaning pagtuo mo ni musulti nato matud pa sa Salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom o nagtuo sa Ginoo. Kana bang wala man kita laing pangita kalipay man. Nganong yawaan man ta kay mangita tag kalipay gikan sa yawanon nga mga buhat or yawanon nga mga butang. Sama ng kwarta, mangita tag kalipay sa kwarta, yawaan kita. Sama ng pleasure, labi na gyud sexual pleasure, mangita ta diha, ayawaan yun. Muna kinabitay, premarital sex, prostitution, kanang sa panang uban diha, homosexuality, mayawaan kita, kabit-kabit, puyo-puyo, mayawaan yun. Apil na ng abortion, part man na sa sexual pleasure. Ay, unwanted kuno, unwanted children. Pero nganong nasuod man na diha, lami man, mo na. Pero mangita tag kalipay diha sa Ginoo, diha sa mga buhat nga maayo, magantos ang atong lawas. Mao ning gisgutan diri sa unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Magantos ta. Sama ni Hesus, way balay, dauton ta, libakon ta. Sige, lingyay mong tupad. Ina, buhatan tikag maayo, sugod karon. Ina, buhatan tikag maayo, sugod karon. Pasabot, magantos na ko para nimo. Mao bitaw na kanang mga ginikanan, kung magbuhat mog maayo ngadto sa inyong mga anak, magantos gyud mo. Kay kanang mga anak, naaman gina sila batasan na may pagkabuangon. Liwat raman sa nato nung kitang nanaguna. Liwat ra na nato, imagine sa katong bata noon pa ka or bata pa ka, unsa man sa imong kinaiyagon. Unsa man ka perfect ka, hilas gud nimo. Otro sa ka magsikag panghapa ka na imong anak kay magsigdagan-dagan, magsigi og kanang 2 months gusto. Kasauna di ay perti gid nimong buotana, di jud ka mudagan, di jud ka mag 2 months gusto. Nya kana kun magpailob ta ana, magantos ta. Nya unsa may epekto sa anak nga dili gyud kasab-an, dili latoson, dili yaw-yawan. Wa siya gitawag og mga childhood brokenness or hurts. Namatod pa sa ato karong mga eksperto sa psycho-emotional analysis, mga psychologists, psychiatrists, muingon sila tungod sa iyang mga brokenness katong bata pa siya, mauna nga ang iyang batasan karon lisod na kaayo. Kay kani manggong yawa mga igsoon, patakod-takod na siya. Ang mga dagko nga giyawaan na gusto siyawa nga patakdan ang mga bata. Sudlan na giyawa ang mga bata samtang bata pa. Muna ka ng atong mga yaw-yaw, kusi, balikas. Bisan ka na ganing mabdos ka, o niya maghuna-huna ka nga ipakuha lang tingali ni nako. Uy, nasipyat, magining sus, animal nga nung namabdos magyug ko. Kanang huna-hunaa ba? Musod na kuno nas bata dito sa iyang unconscious or subconscious mind. Musod na na. Mabitan na mga bata na yung mga bata nga inig ka, tao pa lang, kusmuron og naong. Ingka nga no maning bata, kusmod mag-ignaw. Apangutan ang inahan,
Di ba kasagaran ana moingon gyud na sila unwanted manggod tao ni oy nya giimnan pag ginakog para palaglag may mangmugunit wa gyud mahog. Adi tinuod. Ing na kuno na imong tupad ing na wanted ka sa una o unwanted. Labi na gyud rong panahon na duha ra man ang wanted. Karong panahon na ba kasagaran sa mga batan-on duha ra ang wanted. Inigabot nagtulo kasagaran unwanted na sa mga parents. Okay lang mo kamong mga tiwasonon. Kaysa una, sugot kasagaran, sugot ra mabisag pilay anak, maingon mo rin, may gihatag sa Ginoo. Nindot kay disposisyon, pero karon, oy, ay, kondom ay, di apay pills, palaygit pagani, pabasiktomy. Nya kanang nagpills, kanang nagkondom, usahay, sipyat mo na. Inikamabdos, unwanted ayon. Di ba? Lingli sa sila. Pader, nasipyat na ka? Ay, iwasa ko magamit, ana eh. Wanted pa man ko kahantod karon. O na, ayoho na to pagtanaw, papahawaa ang yawa. Si Kristo niingon, ayaw lag kuyog nako, panabi lang kung unsay nabuhat sa Ginoo kanimo o giunsa pagkaluoy sa Dios kanimo. Mga igsoon, kanang mga giyawaan gikaluy-an as Ginoo. Kita unta mahimong instrumento sa kaluoy sa Ginoo. Andam sa tatang mo antos og mo sagubang sa mga kasakit o kamatayon para lang magbuhatag maayo. Sa dihang nisugod ko pag-alagad sa simbahan ni atong 1984, nagsugod kong organize o grupo dito sa amo, tos bukid, mga out of school youth, may kasagaran. Niya pagka 1985, nahimo tong choir, kasagaran na mo, mga Legion of Mary. Grabe ang kasakit sa pagkaway kuwang skaon, maglakaw mi anang 6 kilometers, aron lang mo kanta dito sa misa sa Langob sa Guadalupe. Nya mubalik na sa mingadtos amo 12 kilometers ang among lakaon, wa pay klarong kaon, way muhatag og snacks, agian lang ni pare. Kung magmisa pare, agi lang namo. Salamat ninyo Brad, Esther, salamat sa kanta ato anang pare. Wa giningon ba naka-snacks namo ana. Pero sige lang yun, duha ka tuig to. Nya gibalibaran pa mi diha nga mukanta sa sud sa simbahan sa Guadalupe, kay mga bati kay mignaong, bati kay migtingog, unya gachinilas pa gyud mi. Kay ang chinilas dito sa bukid, special naman kay na kay magtiniil mami dito. Gani maglakaw misdan, maglukdo ang chinilas giapil og tungtong sa among bakat. Nya inigabot na ngadto hinuos karsada nga hawa na adto na noon magchinilas, maingon gutos papa usay, wa ka tani mga sayop katunong dahan nga porting lisura, hait kaing bato, napay mga tunok dito, wa ta magchinilas dinhi yung hawa na kaing dahan gachinilas na tayo, mauwaw masada dinhi magtiniil. Mao na wa mi pasudla simbahan, pero sige lang gid mig alagad mga insulto, pag BI magpractice mi dito sa bukid, napay among mga silingan nga maingon, musta mo na mga tingog ninyo, mga babae ninyo, mura naman ang mga iring gibiga. Kay kana bang ipalsito ba? Ugoy-ugoy, di ba? Kana mga kapilya, wa man na ugoy-ugoy, birada man ginas tingog. O niya kay mag-ugoy-ugoy man, Ginoong Diyos, mura mamog mga iring gibiga. Sa konsalay bugal-bugal ba? Hulgaon pa mis mga NPA dito, nga kon mo padayon ni, di lang niya may magmahay. Hulgaon sa misaside sa mga military, kay basig maaan ming mga NPA, mga inana ba? Lisod ay. Pero among gisagubang, ako niingon jud ko nila, rosaryuhan lang yung sista ang atong gamiton, way mo gunit og armas, rosaryuhan og sista. Mga matay ta ani, magpakamatay ta.
Karon niya pas inyong atubangan ang nagsulti ani. Wap mamatay, nakakolekta nag-ubay-ubay. Di ba? So nabuntog ang yawanon, alabi na gid ang kahadlok. Daghan ang niingon ako, hunungan na. Gibiyaan sa ako mga kauban nga nangahadlok. Dihay kausa ako na lang yung usa nga nikanta og niingon ko, bisag ako na lang usa padayunon ko ni Lord. Ayan na. Muna nga karon, inyo kong hadlok-hadlokon din inyo kong hulga-hulgaon. Maingon ra ko, kadto ganing dip ako pari, wa mo'y kumahadlok, karon na bang perting daghan ng kolekta. Hadlokon ko ninyo guway kaon, di mo muhog sa kolekta, kadaghan ang nagmahal nako. Madri palang daan, di na maihap. Bitaw. Nya kani pang nagsigig simba kada adlaw ambot di ba kani mga yawanon basig nagpakaron ingnon lang. Naagi mo moingon ko og mo text ko kausa dias akong social media, duha na ko ka adlaw way kaon kay way nihatag na kog bugas. Maglumba tingay mo hatod dinhi oy. No. Pero thanks be to God, wa jud ko magutmi. Ako ra gyud nagdesisyon nga magpagutom-gutom pero daghan kay pagkaon. Salamat. Ang kuwang na lang yun karon, ang slot na lang yun. Kana na lang yun kuwang. Ang atong is in ang atong is in each G. Naapay 7,799 kuwang. Hutda lang ni ninyo. Kamong di mo palit, giyawaan mo. Kamong mo palit, congratulations. Labi na yung maghilak na mo inigpalit ninyo, kay wa na mo'y para pamliti, wa na mo'y para kaon, kana nawagtang na ang yawa diha ninyo. Yawa sa kadaw, yawa sa pagkaisipan, yawa sa pagka self-centered.